Dinhi ato makita mga igsoon nga ang Dios naghanay sa mga panahon sa ato ang kinabuhi. No? Wala ni niya ikatibulaag, wala magkatibulaag din tungod kay gikan sa sinugdanan hantod sa katapusan, gihanay na sa Dios ang panahon sa atong kinabuhi ug ang tinuod nga kaalam anaa gayud sa pagsalig sa iyahang balaan nga panahon ug pagpangita ug kalipay diha sa iyang walay katapusan nga katuyuan. So gipakita din mga igsoon ining basahon sa Ecclesiastes nga ang atong kalipay anaa ra gyud sa Dios. Ang tanan gitakda sa Dios, ang tanan adunay panahon. Ang Dios ang nagkontrol sa tanan, siya ang Dios sa tanang panahon ug kita miila nga kinahanglan magpasakop kita sa Dios. Tungod kay diha lamang sa Dios anaa ang tinuod nga kalipay. Dili nato mapalgan mga igsoon ang kalipay diha sa kalibutan kundi diha lamang sa atong Ginoong Hesus ang matuod nga kalipay nga atong gikinahanglan samtang kita nagkinabuhi ibabaw ning kalibutan ubos sa landong sa silong sa adlaw. Ug ang Dios lamang makahatag sa tanang mga panalangin nga atong nadawat. Ang mga panalangin nga atong nadawat mga igsoon gikan pas pagsugod atong hinumduman nga dili na gumikan sa ato ang kahago, dili na gumikan sa ato ang trabaho o ato ang nakabuot nga mga sweldo sa atong trabaho mga igsoon hinumdumi. Nga kung wala ang Dios sa atong kinabuhi wala tay mahimo. Bisag giunsa nato pagbuhat o pagtrabaho mga igsoon hinumdumi nga ang kusog nga gihatag kanato gikan sa Dios. So kung atong minumduman sa miaging tudling atong gitanaw nga sa pipila ka semana nga milabay nga ang ato ang magwawali nga walay lain si Haring Solomon naghangyo kanato sa pagunahuna sa tanang mga nagkalain-lain nga kalipayan, no? Iya tang gitudloan nga atong suwayan ang tanang mga butang nga kalipay sa tao. Diin kita maningkamot sa pagpangita sa malungtarong katagbawan. Pandili nato makit-an ang malungtaron o tinud-anay gayud katagbawan sa ako nang gikaingon diha lamang nato na makit-an og masinati sa ato ang buhi nga Dios, no? Unya ug musulay kita sa pagkinabuhi sumangala sa kaalam, sa pagsulay sa pagpangita sa usa ka paagi pagbuntog sa tunglo sa sala dinhi sa kalibutan. Ang basahon sa Ecclesiastes mga igsoon kasagaran wala maghatag kanato sa solusyon, no? Dili nato mapalgan ang solusyon diha nining maong basahon. Ang magwawali kanunay nga nagwagtang yan ang mong panghunahuna nga sayop aron dili nato makita sa atong pananaw. Tungod kay ang tuyuan ini nga makita nato ang solusyon kung unsa ang gitudlo sa Biblia. Kung unsa ang gitudlo sa Biblia dili kung unsa ang gisulti sa tao mao kana ang matuod nga solusyon kung unsa man ang atong kahimtang karon sa atong panahon. Busa uban niya na atong una-una atong dakong idea mao nga ang Dios gayud atong makita naghatag usab nato og kapahulayan ilabi na gyud sa panahon nga kita kinahanglan nga mopahulay. So sa atong pagpadayon mga igsoon dinhi ato nagikutlo sa basahon sa Ecclesiastes kapitulo 3 1 ngadto sa 15, no? Unya akong gihangyo ang tanan nga manindog ta og ato ning basahon, no? 15 ni ka bersikulo mga igsoon yang atong buhaton ini aron at madasig ta sa ato ang pagbasa nining maong mga basahon. Atong basahon ni nga magpuli-puli ta, no? Ako ang mubasa sa bersikulo 1, dayon kamo sa bersikulo 2, sa 3, nya dayon magpuli-puli ta ug ang katapusan nga bersikulo atong dunganan pagbasa. Okay ra, no? So nindot na siya kay haron gid maato gid masinati ato gid mabati gid ang presensya sa Dios pinaagi sa iyahang balaan nga pulong. Okay. Atong basahon ang bersikulo 1 akong unahon adunay panahon alang sa tanang butang ug panahon alang sa tanang katuyuan ilalom sa langit. Bersikulo 2. Panahon sa pagtanom, padayon. Panahon sa pagtanom o panahon sa pag-ibot ni adtong natanom. Okay, bersikulo 3 sa nagingon. Panahon sa pagpatay o panahon sa pag-ayo, panahon sa paglumpag o panahon sa pagtukod. Bersikulo 4.
Versikulo 5 nagingon dinhi, panahon sa pagsalibay sa mga bato o panahon sa pagtigom og mga bato, panahon sa pagakos o panahon sa paglikay sa pagakos. Versikulo 6. Versikulo 7 nagingon dinhi, panahon sa paggisi o panahon sa pagtahi, panahon sa paghilom o panahon sa pagsulti. Versikulo 9, unsay makuha sa magbubuhat gikan sa iyang paghago. Jis. Gihimo niya nga matahom ang tanang butang sa panahon ini. Gibutang usab niya ang pagsabot sa nangagi ug sa umaabot diha sulod sa ilang kasing-kasing apanbisan pa niya na dili sila makatugkad sa buhat nga gihimo sa Dios gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. 12. Versikulo 13 nga kining gasa sa Dios ngadto sa tao nga matag usa kinahanglan mo kaon ug moinom ug maglipay diha sa tanan niyang paghago. 14. Atong dunganan ng versikulo 15, padayon tagbasa. Ang anaa diha na, ang umaabot pa diha na, o gipangita sa Dios kadtong miagi na. Magampo ta. Amahan mo nga langit nun, salamat o Dios. Hari ka sa tanang hari, Dios ka sa tanang Dios. Amo kang gidayeg, amo kang gisimba, amo kang giaragaran, ginuugad Lord, ug labaw sa tanan, amo gituboy ang imong pangalan aron mapasidunggan ug amo kaning gipasalamatan Ginoo nga ikaw gayod ang Dios nga labing kamahanan sa among kinabuhi. Dini kapunon Ginoo Lord God, among isurrender ang among kinabuhi diha kanimo, nagampo kami Ginoo Dios ug kapasayloan sa among mga sala nga among nahimo Ginoo sa pulong sa buhat ug sa unahuna. Ug bisan pa man Lord ang mga lama nini Ginoo, among isurrender diha kanimo, kuha akin ni Ginoo Dios sa ngalan ni Ginoong Hesus aron kami maandam Ginoo Lord God sa pagduol kanimo nining higayuna sa among pagtuon sa imong balaan nga pulong. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan, himo alam mga akong ginuulugan nga tigpamakba nining mong pulong, ug nagampo ako sa imong mga katawhan na makabaton sila kasing-kasing ginuulugan nga masinugtanon Ginoo sa pagpamati sa imong mensahe nining kapunon ginuulugan. Kung unsa man Ginoo ang imong ipadangat kanila, nagampo ako ginuugad nga kini magahatag og pagdaig, pagpasalamat ug pagsimba sa imong pangalan. Dalaygon ka sa walay katapusan, kini akong pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Manlingkod ang mga igsuon. So ang unuhan ni ato ang sermon o wali karong kahaponon mga igsuon, naguluhan ni siya og pagkinabuhi ubos sa panahon sa Dios. Okay? So atong makita din nga kini nga mga bersikulo nagpadayag ni nga ang tanan nga kinabuhi ilalom sa pagdumala sa Dios. Walay nahigawas, walay natipas, ang tanan gayod naagita ilalom sa pagdumala sa Dios. O kuingon ang tanan nga kinabuhi, gipasabot ini kung tanan ang kinabuhi, ang gipasabot niya na nga tanan sa kinabuhi, anaa sa pagdumala sa Dios. Gita na usab kini nga sa ubang mga scholars, mga igsuon nga kining bersikulo 1 ngadto sa 8 usa kini ka poem. Ubalak nga gitagik ni Haring Solomon. Kana ang bersikulo 1 ug 8 ug ato nang pagabasahon ron. Dinhi nakita usab nato nga sama sa gagmay mga bata kung atong ikumpara nga masupilon, nga musukol silang mga ginikanan ug naguna-una nga mas nakahibalo sila sa ilang gibuhat. Si Haring Solomon mga igsoon may gugmaon nga nagatubang kanato nga kita nakita usab niya pinaagi ning mao mensahe nga lagmit ingon usab kita ni ana usa ka bata nga masupilon sa iyang ginikanan nga nagbuhat usab sa samang butang uban sa Dios.
Ang ato lang kanunay nga kagawalingong panglantaw sa kinabuhi mo'y atong palabihon. Mao ni nga magbuhat kita, kinahanglan magbuhat kita sa kung unsa man ang husto ug unsa ang ipabuhat sa Dios kanato. Nakita usab ni Haring Solomon ang hustong panglantaw dinhing maong mga bersikulo mga igsoon kini mensahe. Iyang gipahinabo nga kita musibog o muatras kun asa ang Dios. Muadto kita asa ang Dios. Asa kita sa unsang paagi kana makapaik-apikto sa tubag sa Dios sa atong kinabuhi. Ug sa katapusan, mingon si Haring Solomon, kung dunay hustong panglantaw sa Dios ug sa kinabuhi, imong makaplagan ang kalipay nga imong gipangandoy. Akong balikon. Kung aduna kay hustong panlantaw sa Dios ug sa kinabuhi, imong makaplagan ang kalipay nga imong gipangandoy. So doon na tayo tulo kabutang o tulo kapagtulunan nga atong pag-isgutan nini atong mga bersikulo nga atong gihisgutan mga igsoon. Ang una, pagsalig sa iyang soberano nga plano. So, ang ikaduha, mao ang pagkawalay kapuslanan sa pagkontrol sa tao. Ang ikatulo, pagpangita o kalipay sa gitudlo nga panahon sa Dios. So atong tagsa-tagsaon ni paghisgot mga igsoon kining mao nga punto nga atong pagatun-an ini kahapon. Una, mao ang pagsalig sa iyahang soberano nga plano. So kita maghinalig gayud kung unsa man ang sovereign plan sa Ginoo sa atong kinabuhi tungod kay siya lamang ang nasayod sa atong umaabot. Siya lamang ang nasayod kung unsa ang mahitabo karon unya ug ugma o kaha ang ato ang miagi under na sa iyang sovereign plan sa Ginoo. Ang kaala mao ang pagsalig sa iyang soberanong plano nga nagpasiugda nga ang Dios naghimo sa tanan nga matahom sa iyang panahon. So, ang Dios wala maghimo ko sa kabutang mga igsuon nga wala niya makita. Ug ang tanan iya kining giplano. Ug siya ang nagpasiugda nga naghimo nining tanan nga mga panghitabo sa atong kinabuhi, panahon sa atong kinabuhi diha sa iyang panahon. No? So atong basahon ang Ecclesiastes pagbalik ang 3 ang 1 ngadto sa 8, no? Ato lang daklit kay natong basahon. Nagingon dinhi adunay panahon alang sa tanang butang ug panahon alang sa tanang katuyuan ilalom sa langit. Pausa diha. Kining bersikulo 1 mga igsoon ato nang makita daan nga sa pag-ingon dinhi ni Haring Solomon nga mao ang tagsulat nini nga adunay panahon alang sa tanang butang. So kung atong naon walay butang nga wala gi-ordain sa Ginoo tungod kay siya ang nagbuhat ang panahon, siya ang Dios sa panahon ug panahon alang sa tanang katuyuan ilalom sa langit. Bersikulo 2 nagingon nga panahon sa pagkatao o panahon sa pagkamatay. Nining maong bersikulo mga igsoon nagsunod-sunod kini nga puro siya adunay opposite o kaatbang. Ningon ni bersikulo 2 panahon sa pagkatao o unsa may panahon sa pagkatao mao ang panahon sa pagkamatay. So atong makita dinhi nga ang panahon gihatag sa Dios kanato gikan gayud sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Kay kung atong tanaw ng bersikulo 2 mga igsoon, mao ni ang panahon nga kita nataw ug mausab ni ang panahon nga gitan-aw gitudlo nga ang panahon sa atong katapusan nga maong kamatayon. Naana sa makamot sa Dios, panahon sa pagtanom ug panahon sa pag-ibot ni adtong natanom. Mao ni ang harvest time nga kita naghago, nagtanom kita ug nagpaabot kita nga maubot ang panahon nga tig-ani ug mao na usab kini ang panahon nga ato ang anihon, ang ato ang mga hinaguan, no? Panahon sa pagpatay ug panahon sa pag-ayo, no? Panahon sa paglumpag ug panahon sa pagtukod. Padayon ta sa bersikulo 4 naging panahon sa paghilak ug panahon sa pagkatawa. Panahon sa pagbangutan ug panahon sa pagsayaw. Panahon sa pagsalibay og mga bato ug panahon sa pagtigom og mga bato. Panahon sa pagakos ug panahon sa paglikay sa pagakos. Panahon sa pagpangita, panahon sa pagkawala, panahon sa pagtipig ug panahon sa pag-usik. Panahon sa paggisi ug panahon sa pagtahi, panahon sa paghilom ug panahon sa pagsulti.
Bersikulo 8 nagingon, panahon sa paghigugma o panahon sa pagdumot. So kung atong makita, kung atong masabtan, kining mga bersikulo, mga igsoon, anaa ang kaatbang kanunay sa usa ka butang nga atong gihimo, nga moabot sa atong kinabuhi. Dunay higayon nga kita, panahon nga kita mahigugma. Aduna usay panahon nga nawagtang ang atong paghigugma, gipulihan ug pagdumot. So sa ato pa makita nato nga kining tanan gi-ordain gayud sa Ginoo, mga positive ug negative nga mga butang. Ang kinabuhi usa ka balik-balik, pagbalik-balik o cycle nga kahimtang nga adunay gipunting o gitudlo nga panahon alang gayud sa tanan. Kalipay o kasubo, pagtukod, pagguba, kalinaw o gubat, tanan gi-orchestrate sa atong buhi nga Dios. Kinsa mao ang labaw sa tanan, nining managlahi nga mga kasinatian. Kung makita nato negative and positive, managlahi kini nga kasinatian o opposite ni sa matag usa nga kasinatian, apan ang Dios ang nagkontrol ni ining tanan. No. Nagtawag kini sa katawan sa pagpangita sa kahulugan o katuyuan sulod sa iyang balaanon nga panahon. Nga bisan pa makita nato mga igsoon nga anaa ang tugbang ang opposite sa mga buha o sa mga panghitabo sa atong kinabuhi, naghatag kini og duna kay katuyuan nga atong makita ug atong masinati ang balaanong panahon nga gitagana sa Dios. Bisan makalibog kini og kasagaran mahagiton nga mga rhythm o sunod-sunod, no? Sa atong kinabuhi nagsunod nagtudlo kini sa pagdawat ug pag-ila nga nagpakita nga ang matag kalihukan sa tanang tao, ang kalihukan sa tanang tao gikan sa pagkatao hangtod sa kamatayon ngadto sa gugma ug pagdumot, muhaom kini sa mas dako ug mas katuyuan, mahinungdanong katuyuan nga plano sa Dios. So nining mao mensahe manginsun nato makita nga wala makita sa Dios, ang tanan dayag sa iyang mga mata. Ang Ecclesiastes bersikulo 1 kapitulo 3 nagingon, adunay panahon alang sa tanang butang. Tanang butang. O panahon alang sa tanang katuyuan ilalom sa langit. Dinhi nagisigot si Haring Solomon bahin sa Dios ug sa atong panginahanglan sa pagsalig kaniya. Dunay panahon alang sa tanang butang. Iyang nakita nga ang kinabuhi dili lamang ingon nga usa ka walay katapusan nga pagtuyok o cycle o kawang o puno sa kalaay. Dinhi nakaamgo si Haring Solomon nga dili niya mahukman ang Dios pinaagi sa iyang nakita. Tungod kay iyang nasinati ug iyang nakita ang kamatuoran nga dili siya ang labing maalamon. Sa atong nahibaluan mga igsoon, si Haring Solomon ang pinakabahandianon, pinakainila, pinakabantugan o labaw nga hari gamhanan sa panahon, sa iyang panahon. Apan dinhi iyang nasinati ug iyang nakita nga dili siya ang pinakalabaw nga maalamon. Gihatag sa Dios kaniya ang tanan ug dili lamang sa iyang kaugalingon ug sa iyang limitado ug kawang nga kaalam. Busa si Haring Solomon nakita niya ang dako kayo nga kalainan sa pagsalig o paghinalig sa atong kaugalingon. Panahon sa pagkatao, panahon sa pagkamatay, panahon sa pagtanom ug panahon sa pag-ibot ni atong natanom na. Atong makita dinhi hantod sa bersikulo 4 mga igsoon nga ang Dios nagtakda og eksaktong mga panahon alang sa matag panghitabo nga nagpasiugda sa iyang pagkontrolar ug katuyuan bisan pa ang mga tao o kita wala makasabot niini. Ang Dios nagtakda og eksaktong mga panahon alang sa matag panghitabo nga nagpasiugda sa iyang pagkontrolar ug katuyuan bisan pag ang mga tao wala makasabot niini. Gipasabot ni mga igsoon nga bisan pa man ug wala nato masabti ang mga panghitabo sa atong kinabuhi apan adunay katuyuan ng Dios, dili nato makita nining higayuna, nining panahon na apan adunay katuyuan ng Dios nining tanang panghitabo sa atong kinabuhi
ngadto na sa umaabot. No? Nakasuway na ba mo nga doon na mo'y gustong buhaton, unya wala ninyong mabuhat. Wala mahitabo sa inyong kinabuhi tungod kay adunay babag. Pero nagpabilin sa imong huna-huna nga maong buhat, maong buhaton, nga mauntay imong himuon apan wala nimo mahimo tungod kay dunay nakapakdang niini. Apan pag-abot sa panahon, imong nakita ang katuyuan sa Dios sa pagkakita nimo sa maong hitabo nga makaingon ka mao di ay nga wala itugot sa Dios tungod kay kaalautan ang mahitabo kanako. Di ba naka-experience na tana? Sama sa usa ka sugilanon sa usa ka tawo nga nagdali-dali na siya, nalangan na siya siyang flight ngadto sa airport. Kanya sayo na biya kayo na ang ato ang check-in time diha sa airport, no? So pag-abot niya dito, igurag gyud nga gisirado na ang gate. So laktod pagkasulti, gitan-aw na lang niya ang iyang sakyan nga eroplano nga nigikan. So sa walay pagbagulbol, milingkod siya sa daplin, naginoktok, wa sa tumasayod unsay gunona. Apan pipila ka minuto, milanog ang usa ka balita nga ang eroplano nga bag-o rang nilupad maayong pagkahagsa na crash. So makita na ito mga igsuon. Nga bisan pa man nag-alintabo ang atong kalagot o kasuko tungod kay wala matuman ang atong katuyuan, apan ang labaw gyud nga putigbabaw mao ang katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi kay mao nay naghatag kanato og kaayuhan. Ingon ni ana ang pagpakgang sa mga panghitabo sa atong kinabuhi tungod kay ang atong kinabuhi dili ni siya tulid, dili ni straight ang atong kinabuhi, dili ni linear ang atong kinabuhi mga igsoon na panagliho kini nga pinaagi sa nagtuyok kini nga mga kaatbang nga panghitabo sa panalitan sa pagtanom unya sa pag-ibot. So ang imong gitanom imong gibot, tuyok, cycle, na ipaghilak, na ipagkatawa, na igubat nga naa say kalinaw. Naging usab kini mga igsoon nga aduna kini balaanon nga gitakda sa panahon ug panahon alang sa matag kalihukan ubos sa langit. Nagtala ni sa mga paris nga mga nagkatbang hitabo sa mga tao diin mao ang sama sa kamatayon o pag-ibot, pagtanom pag-ibot, paghilak, pagkatawa, pagbangutan o pagsayaw aron ipakita nga ang matag kasinatian maayo man o dautan, kalipay man o kasubo adunay katuyuan ug dapit sulod sa plano sa Dios nga nag-awhag sa pagdawat kaniya nining tanan. Atong isalig ang mga panghitabo sa atong kinabuhi mga igsoon. Ang tudling naghatag og gibugaton nga ang mga panghitabo dili basta-basta apan mahitabo sumala sa gitakda sa panahon sa Dios o sa kini ka konsepto nga nailhan nga ang Dios labaw sa tanan bisan pa sa panahon tungod kay siya ang Dios sa kapanahunan. No. Gipresentar nini ang kinabuhi isip sunod-sunod nga mga naglahi ang kasinatian. Ang nag-uban og kabahin sa maong kahimtang o kahimtang sa mga tao. Kung ato makita mga igsoon ang kinauyukan o pinakasentro nga mensahe nag-awhag kanato sa pag-ila, pagdawat sa daggan sa kinabuhi. Kay dili gyud kita makakontrol mga igsoon kung unsa ang sunod nga mahitabo. Kay ang atong gitan-aw ang karon lang. Dunay mga panghitabo nga umabot pan dili kita mahibalo niini. Gihatag kini sa Dios kanato isip nga gasa. Dinhi pagpangita o kahulugan sa kalipay o pagantos o pagsalig nga ang Dios adunay katuyuan sa matag panahon. Bisan kung kini dili o kini daw lisod o dili ta makasabot. Adunay katuyuan ang Dios. Ang magwawali mga igsoon nagsugyot nga ang mga tao dili hingpit nga makasabot sa kahulugan niini nga cycle sa atong kinabuhi. Apan ang Dios lamang ang nakasabot sa kinatibuk-an nga sumbanan ni ining tanan. No? Matod pa sa versikulo 5, panahon sa pagsalibay o mga bato, panahon sa pagtigom o mga bato, panahon sa pagakos o panahon sa paglikay sa pagakos. Kini nagtumong sa paghawan sa atong pag-ugmad
ug pagtanom ug paghinlo sa ato ang gitamnan, paglabay sa mga bato, mga igsoon. Apan pinagi usab niini ato makita nga mag-ato na usab gipamunit, pagtigom ang mga bato alang usab sa pagtukod sa paril o balay. Mao na nga adunay panahon sa paglabay, adunay usay panahon sa pagtigom nini. Adunay panahon alang sa pagkasuod ug pagmahal, ug mga panahon nga kinahanglan nga anaa usab ang pagkadistansya. Kini nag-picture ni mga igsoon sa relasyon sa tao, sa atong relasyon, no? Sama na sa usa ka tawo nga kanabang gibuwagan sa amiga, no? Ay imong nakig-break nimo imong amiga or amigo, no? Unya na higayon na mga igsoon, masubo ka. Sakit gina siya. Wa mo ko kasuway na. Sakit ko no na ang buwagan, no? Tinuod ba? Tinuod na. Okay. So sakit na, mubati taghigayon yan nga buwagan ta, mao na gyud ang panahon usab na, mao na ang kasakit. Pero pipila ka adlaw, pipila ka buwan, mawagtang na na. Dili ba? Tinuod na. Kana mao gibati nga kapait ug kasakit niya nang higayon na tungod sa mong hitabo, mawagtang kana siya tungod sa panahon nga mulabay. Nining higayon na, niadtong higayon na anaa siya sa panahon sa pagsubo, kaguol, apan moabot ang panahon, mulabay ang panahon nga kana mawagtang. No? Lain na sad nga break up, sakit na pod. Nawa siya pero nana say lain. Mao nay cycle sa atong kinabuhi. No. Di para ang panahon sa kalipay ni anak mga igsoon ay nalamog inter. Para dili mo maguol. Bitaw sa ito. So ingon ni anak atong kinabuhi nay panahon sa kaguol na say panahon sa kalipay. Panahon sa pagpangita o panahon sa pagkawala. Ang mga bersikulo na pasiugda din sa naglahi nga paris o kaliyukan nga nagpakita nga ang positibo o negatibo nga kasinatian maoy bahin sa kinaiyanhong kahimtang sa tao. Mao ni atong kahimtang ilawom sa langit. Kini nag-awhag sa kaalam sa pag-ilan nini nga panahon sa pagdawat nini isip kabahin sa laraw sa Dios. Pagkat-on sa pagpasibo, pagpahaom o pagpangita sa katahom sa matag gutlo. Tanaw na to. Plano sa Dios. Katuyuan sa Dios. Dili alang sa iyong kayuhan. Apan maalang sa inyong kayuhan o kanako. Monong adunay panahon sa pag-isi, panahon sa pagtahi, panahon sa paghilong o panahon sa pagtabi o pagsulti. Panahon sa paghigugma o panahon sa pagdumot. Ang kinabuhi mga igsoon, adunay balaanong gitakda nga ang panahon alang sa kaatbang nga mga aksyon o panghitabo sama sa pag-isi o pagtahi, paghilong, pagsulti, pahigugma o pagdumot. Gubat o kalinaw, nagpasiugda nga ang Dios naghanay ni ining maong cycle sa atong kinabuhi alang sa usak katuyuan. Nagdasig kini sa pagsalig sa iyang panahon. Mao ni katuyuan sa Dios sa rumadasig kita nga mosalig kita sa kabubuton sa Dios kay iya kining panahon nga iyang gihatag kanato bisan taliwala sa dayag nga kagubot ug pagkawalay kahulugan sa atong kinabuhi. Kay kung anaa kita niya ng mga kahimtang mga igsoon, wag tay may mo kundili maguol kita. Ug dili man gani uban maghimo na mga butang nga dili angay nga buhaton. Kining tudli nga nagtandi mga igsoon gipares ni nga kaliyukan nagsugyot sa kaalam sa pag-ila niining natural rhythm sa personal nga kasubo, no? Bahin usab sa komunikasyon. Kini sa tibuok kalibutan nga hitabo ni mga igsoon tungod kay nag-ila kini sa balaan nga paghukom sa Dios diri kanato. Samtang yung kinabuhi daw walay kahulugan o monotonous upuol kaayo, gitawag na nato kakawangan. Kini nga mga bersikulo nagpunting o nagtudlo kanato sa usa ka mas dako nga balaan nga katuyuan nga nag-awhag sa mga tao sa pagtagamtam sa karon ug pagsalig sa kinitubuk ang plano sa Dios. Kung atong masabtan gyud ug makaila kita sa atong Dios mga igsoon, bisag unsa pay mulabay umuabot sa atong kinabuhi, nasayod kita nga adunay balaanong katuyuan ng Dios niya nang maong paghitabo. Ayaw isalikway
ang mga panghitabo mga igsuon nga naghatag kanato og kasakit, kaguol, tungod kay kabahin kana sa balaan og soberentiya o sovereign plan sa atong Ginoo. So unsa may makutlo nato nga pagtulon-an ini? Kini nagtulog kanatong ang Dios naghanay sa usa ka balaanon gitakda nga panahon alang sa matag panghitabo. Ang Dios mismo naghimo nini gikan sa atong pagkatao hangtod sa atong kamatayon. Bisan pa naa sa kalipay o kasubo. Matag higayon mga igsoon nga dunay mga butang nga opposite ang matag usa gikas pagsugod gipakita kini ang mao mensahe nga gikan kayo sa pagsugod ang Dios mo'y nag-ordain ni ana hangtod mabot ang katapusan. So atong ilhon nato ang mga panghitabo sa ato ang kinabuhi. Maayo man kini udawtan. Tungod kay mahitabo kini sumala gayud sa hingpit nga balaan nga schedule nga gihimo sa atong Ginoo. No? Na schedule atong Ginoo. Dili ni atong schedule mga igsoon, ang kinabuhi puno sa mga kaatbang na ay opposite. Ang atong kinabuhi kinahanglan natong dawaton nga ang cycle ni ang paghitabo sa atong kinabuhi kabahin sa laraw sa Dios kanato. Kinahanglan magkat-on kita o pag-ila nga ang atong buhaton mahiangay gayod sa panahon nga alang gayod kanato. Kinigikan sa Dios kay pagsunod lamang sa kahingpit nga gitagana sa Dios. Mao nga ang kanang higayon nga moabot sa atong kinabuhi ato nang dawaton, ato ipasibo ang mga prioridad. Ang atong sabton nga kini maong kalihukan kinahanglan muhunong aron ang uban magsugod. Dunay higayon mga igsuon nga dunay atong pagabuhaton nga atong biyaan. Naay ba nga buluhaton nga nagsugod ta apan atong biyaan aron duna pay lain pa nga giandam sa Ginoo nga atong buhaton nga labaw pa sa una nga atong ginabuhat. Mangitaa ang katahom sa matag panahon. Mao ni mga pagtulun-an. Bisan daw lisod ug dili madanihon ang mga hugna o mga bahin sa atong panahon sama sa usa ka liso kini mga igsuon nga nag-andam siya sa pagtubo nga dili nato makita. So unsa may atong aplikasyon ini? Kinahanglan magkinabuhi kita karon nga puno sa pagtuo o hugot nga pagtuo tungod kay kasagaran wala gayud kita mahibalo sa katapusan, katugiyuan o kita kinahanglan nga makasalig sa Dios ug mosalig sa kaalam nga naa sa Dios. Nga magpanglihok sa atong kinabuhi. Kinahanglan magmatinud-anon kita sa atong panahon, hibalue kano sa amo abot, kano sa ikaw mubuhat. Gamita ang opposite sa imong mga panghitabo sa kinabuhi. Sa inadlaw-adlaw nga desisyon nga nagpangita og kaalam sa paglihok niini nga tukma gayud sa katuyuan sa Dios sa ato ang kinabuhi. No? Mo ni nagdala nato sa ikaduha nato nga punto mga igsuon pagtulun-an. Ang walay katakos sa tao sa pagkontrol sa panahon gipadayag dinhi sa maong pagtulun-an nga wala gyud tay katakos, wala gyud tay mahimo ug wala gyud tay bisag unsang mabuhat sa pagkontrol sa umaabot sa atong kinabuhi. Ingon din mga igsuon, ang atong kawalay katakos sa pagpangita sa malungtarong kahulugan nga naginusara, nagdala sa katuyuan ug walay katapusan nga pananaw nga lapas gayud sa pagsabot sa tao. Dili nato masabtan nganong dili ta ka-kontrol sa panahon. Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 9-13 nagingon. Unsay makuha sa magbubuhat gikan sa paghago. Nakita nako nga ang buhat nga gihatag sa Dios sa mga anak sa tao aron sila maghago nini. Unsi, gihimo niya nga matahom ang tanang butang sa panahon ini. Gibutang usab niya ang pagsabot sa nangagi ug sumabot biya sa sulod sa ilang kasing-kasing. Apan bisan pa niya na dili siya makatugkad sa buhat nga gihimo sa Dios gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Atong tan-awon ning bersikulo 11. Unsay gipasabot?
ang tanang butang sa panahon gihimo nga matahom sa Dios. Kining matahom mga igsuon ug ato ning lain nga pinulungan ani matahom nindot maanyag. Apan ko tan-aw nato na sa Hebrewanon kanang matahom mga igsuon pasabot niya na nga muhaom, appropriate, eksakto yun. Gihimo niya nga eksakto ang tanang butang sa panahon niini. Gibutang usab niya ang pagsabot sa nangagi ug sa umabot diha sa sulod sa ilang kasing-kasing. So gihatagan ta sa Dios nga makasabot usab kita sa mga butang nga nangagi ug ang butang nga umaabot naa sa atong kasing-kasing. Apan bisan pa nga gihatagan kita sa Dios niini, dili nato matugkad kung unsa ang gihimo sa Dios gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Wala kita masayod ni ana. Dili nga mahimo mingon ta, Lord, sultii lang ko gamay Lord God, unsay sunod mahitabo ugma karon makapangandam ko. Naamay usay makanuna unta ana gusto tang masayod sumabot aron makaandam ta kun unsay atong buhaton. Apan sigurado ka kang makaandam ka. Ug ang panalitan ang dunay mga balita sa usa ka tawo nga inig kaugma mao na iyang katapusan sa iyang kinabuhi. Ug panalitan pahibaw-on ta sa Dios mingon ang Ginoo nga ugma ra ka tutob. Nagtuo ka ug nagtuo ko nga kaabtan pa kog ugma ug masayod ko ana. Karong adlaw patay na ko. Di ka kaabot niya nang gigayon na tungod kay dili maayo ang balita. Mao na nga dili gyud ipadayag sa Ginoo kung unsa ang moabot, kung unsa ang sinugdanan ug katapusan. Gihatagan kita niya pag-ila sa butang nga moagi og butang karon apan dili kita hatagan sa Dios sa unsa ang mga butang nga moabot sa atoang kinabuhi. Kining mga bersikulo mga igsoon nagpalandong sa kawalay kapuslanan sa tawhanong paghago. Nangutana kining unsa ang ginansya umaani sa mga mamumugikan sa iyang paghago. Tungod kay ang Dios nagtakda og mga panahon alang sa tanang butang. Dili na kinahanglan nga doon natay question unsa may sunod mahitabo tungod kay ang Dios mismo nagtagana og nagandam sa panahon alang sa tanang butang. Nga naghimo sa tanang mga butang nga matahom, ang Dios mo'y naghimo nini. Naghimo sa tanang butang nga matahom alang sa tanang butang ug naghimo sa tanang mga butang nga matahom sa ilang gitudlo nga panahon apan nagbutang sa kangturan sa atong kasing-kasing aron dili nato masabtan ang tibuok kulagway. Unsa may gipasabot ni nagbutang og kahangturan sa atong kasing-kasing. Gibutangan sa Dios ang atong kasing-kasing og eternidad. Nganuman ang Dios mga igsoon kita gipakatao sa Dios sa usa ka katuyuan nga aduna tay eternidad. Duna tay gipaabot sa atong kinabuhi dinhi ning kalibutan kay dili lang ta nagpuyo nga karon ini kuman wa na apan kita gihimo ginalang sa Dios alang sa usa ka katuyuan didto unya sa eternidad. Mao na ang atoang gipagatun-an karon mga igsuon nga kinahanglan aduna tay relasyon ni Ginoong Hesus tungod kay ang atong pagkinabuhi kun atong pagsabot nga dinhi lang takutob ning kalibutan kita ang pinakamakaluluoy nga tao dinhi sa kalibutan. Mao na nga gihimo kana niya kay haron duna ato masinati gayud nga duna pay ugma nato aduna tay eternidad nga ato bangon ang sunod nato nga kinabuhi. Dili sa mga wa ang ato ang paglaom dinhi mga igsoon ug dili ta magtinguha ang ato masayran kun dili magpasalamat ta sa Ginoo nga aduna tay paglaom nga iyang gipundar samtang niya pa taning kalibutan nga kita makapaandam sa atong kinabuhi ug madamlag kun unsa man ang mahitabo sa atong kinabuhi. Andam ka na tungod kay ikaw imong giandam ang imong kinabuhi dinhi ning kalibutan alang unya didto sa eternidad. Ang kaluwasan karon dili ugma dili unya o dili sunod adlaw. Mao na gingon sa Biblia. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Karon mao ang adlaw sa atong pagpangandam sa atong kinabuhi. Unya ugma damlag didto unya sa eternidad. Mao na ang giandam sa Dios nga panahon kanato mga igsuon. Kinahanglan mangita ta og kalipay sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Magbuhatag maayo. Pagtagamtam sa yano gayud sa kalipay lang nga gihatag sa Dios ang pagkaon, ang pag-inom ug pagdaig
sa mga bunga sa kahago sa usa ka tawo. Nga bisan pa magani ang atong kahago, ang bunga sa atong kahago, usay moingon ta sa atong kinabuhi nga ug dip alang gyud ko bright, ug dip alang gyud ko maayo, dili nako ni makabot ang akong tinguha sa kinabuhi. Apan ang giingon din ng mga igsuon nga ang Dios atong pasalamatan kung imo namang makabot ang imong tinguha sa imong kinabuhi. Tungod kay kini mao ni ang kamatuoran. Tungod kay kini mga gasa gikan sa Dios, dili mga butang atong kinitaan bisan pa ug unsa kabugaton ang atong trabaho. Kung atong makita mga igsoon nga kini mga butang nga gasa sa Dios, kung ato gay masabtan ang katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi sa matag panahon nga iyang ihatag kanato, nan ato gay makita ug atong masabtan nga ang Dios ang nag-orchestrate sa ato ang kinabuhi gikan sa pagsugod hangtod sa katapusan. Siya ang naghanay mga igsoon. Bersikulo 9 nagingon unsay makuha sa magbuhat gikan sa paghago. Wala gid say mahimo. Nga gisan pa gani si Solomon nagduha-duha sa kinatas-ang maani sa tawo gikan sa iyang paningkamot nga nagsugyot nga paghago dili kinahanglan nga magdala og maluntarong ganti o makausab sa balaang panahon sa mga panghitabo sa kinabuhi. Ang bunga sa atong kahago mga igsoon dili gina makapausab sa ato ang destinasyon. Ang kahago sa ato ang trabaho sa atong kinabuhi dili na makausab kung unsa man ang katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. Tungod kay ang tanan nga nadawat, ang tanan nga panalangin, ang tanan nga anak kanato gasa gikan sa Dios. Bersikulo 10 ug 11 ingon, nakita na ko ang buhat nga gihatag sa Dios sa mga anak sa tao aron sila maghago niini. Ingon ni Haring Solomon, nakita niya ang gibuhat sa Dios alang sa mga anak sa tao aron sila maghago niini. Gihimo niya ang matahom, ang tanang butang sa panahon niini. Gibutang usab niya ang pagsabot sa nangagi ug sa maabot diha sulod sa ilang kasing-kasing apan bisan pa niya dili siya makatugkad sa buhat nga nahimo sa Dios gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Kung atong tanawon ng bersikulo 10 ug 11 mga igsoon, nagpadayag ni nga gihatagan sa Dios ang mga tao ug mga buluhaton. Kita gihatagan tag buluhaton aron magpadayon kita nga adunay gibuhat apan iyang gihimo ang tanan nga matahom o maanindot ug mahaom sa iyahang panahon. Adunay panahon sa tanang butang nga mahitabo sa atong kinabuhi. Ang tanan nagsilbing usa ka katuyuan sa sulod sa iyang dako kayo nga pagpadayag ug sa iyang laraw sa kinabuhi sa tawo. Pantungod kay ang Dios nagbutang og usab og pangandoy alang sa kahangturan sa atong kasing-kasing, dili kayo nato hingpit nga masabtan ang iyang kumpleto ang kinatibuk-an nga buhat sa Dios gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Sa bersikulo 12 o 13, nag-ingon din ako nasayon ng walay lain nga maayo alang kanila kaysa paglipay o sa pagbuhat sa luwing maayo, samtang buhi pa sila. Mao ni gisugyot ni Haring Solomon. O kini gasa sa Dios ngadto sa tao nga matag usa kinahanglang mukaon ug miinom ug maglipay diha sa tanan niyang kahago. Ngano man nga example man ang pagkaon ug pag-inom. Mao ni pinaka essential kamahinungdanon sa atong kinabuhi mao ang pagkaon ug pag-inom. Gihatag kini nga ehemplo mga igsoon tungod kay nakita sa Dios ang kasing-kasing sa tao. Nga taas kayo og pangandoy apan wala makita ang pinakamahinungdanon nga gasa ug panalangin sa Dios nga mao ang paghatag kanato og pagkaon ug paghatag kanato og mainom. Atong mga pangandoy sobra-sobra mga igsoon apan wala gani kita dili gani kita usay makapasalamat sa Dios diha sa ato ang gitagamtam nga panalangin diha sa pagkaon nga gihatag kanato. Kini nagpadayag mga igsoon. Kini nagpadayag sa usa ka balaanong gasa tungod kay dili nato masabtan ang tibuok plano sa Dios. Ang labing maayo mao nga pagpangita og katagbawan o kalipay sa mga panghitabo ug sa panahon
nga gihatag kanato sa Dios karon. No? Kini naglakip sa pagkamalipayon ug paglingaw sa kinabuhi kutob sa mahimo. Pagbuhat og maayo diha sa pagtuman sa gihatag sa Dios nato nga buluhaton. Paggamit ini nga simple ra gyud kayo nga kalipay nga mao ang pagkaon, pag-inom ug paglipay ug sa atong trabaho dili kinikita sa paghago kundi atong sabton nga kining tanan gasa sa Dios. Nag-awag usab kini sa pagdawat sa mga panahon sa kinabuhi sa pagpangita og kahulugan sa yano ra gayud nga kalipay ug mga buhat sa pagkamaayo ingon nga gituyo sa Dios alang kanato. Kaysa pagpangita sa katapusang mga tubag o ginansya gikan sa atong walay hunong nga pagpaningkamot. Kay usahay dili nato makita mga igsoon. Dili nato makita kung unsa gyud ang tumuog tuyo kay ang atong gitan-aw atong kaugalingon. Sama sa usa ka padri di pamilya nga nagdala ngadto siyang pamilya sa usa ka lugar diin gusto niya nga mo-enjoy ang iyang pamilya. Apan sa diyang nakita niya ang iyang pamilya nga nag-enjoy din sa pagduwa o pagbuhat sa ilahang mga nakalhatag o kalipay kanila, miduol siya, mingon siya, tanawan ninyo ang palibot, tanawan ninyo ang siya nakita, nindot kayo ang adlaw, nindot kayo ang dagat, nindot kayo ang tanan nga iyang nakita. So i-picture na to. Para sa unsa man ay ang gibuhat, nga iyang gidala iyang pamilya mo bakasyon dito, nga ang iya raman di ay gipakita, ang iya raman kaugalingong enjoyment. Ang iya raman ang kaugalingong kalipay, ang iya raman katagbaw, apan wala siya mo tanaw nga iyang mga anak nalingaw diha pagduwa sa baybayon. Naggambanay ug nagmugna ug usa ka kastilyong buhangin. Wala niya enjoy, wala niya i-appreciate nga mauntay tumuog tuyo niya nga sa iyang pag-adto nga makahatag siya kalipay sa iyang pamilya. So makita nato nga kita gyud tao, no? Ang atong gitan-aw ang ato lang kaugalingon. So ingon ni ana nga kini mang tuling nag-awhag ni sa panahon sa kinabuhi sa pagpangita og kahulugan. Bisan pa man sa yano nga kalipay ug puhat sa magkamaayo. Kay kanintanan gituyo sa Dios alang kanato sa pagpangita sa katapusang dili sa pagpangita sa katapusang tubag kundi ang pag-ila ang sa soberentiya sa Dios di sa atong kinabuhi. So ang pagtulunan ini makuha mga igsoon mao na nga ato pagayud nga tagamtamon ang mga gasa sa Dios sa atong kinabuhi. Nga bisan pa man sa simple lang kayo nga pagkaon o pag-inom, ang atong tan-aw dinhi mga igsoon nga nakahatag kini kanato og katagbawan sa labaw kayong pinakaimportanteng panginahanglan sa atong lawas ug kini gasa gihapon sa Dios ug atong dawaton uban sa tumang kalipay nga kita magpasalamat sa Dios ug atong ipakita nga kita nakasabot kung unsa gyud ang katuyuan nining tanan nga gihan-ay sa Dios nga panahon nga iyang gitagana alang kanato. Makita usab nato mga igsoon nagtudlon inato nga ang atong tawhanong kahago wala gyud katapusan. Nagapadayon kini usa kini ka cycle mga igsoon ang atong paningkamot, ang atong paninguha, ang ato ang pagkigbugno sa panahon wala ni katapusan. Ang uban usahay laay, no? Apan gidisenyo kini sa Dios uban sa mga panahon nga naghimo sa tanang butang nga matahom. Aduna siya katuyuan ini. Bisan dili nato masabtan ang maong hitabo. Adunay gibuhat ang Dios nga usa ka matahom nga buhat alang niining tanan. Ang mga tao dili makasabot sa dakong disenyo sa Dios. Kita usahay dili ta makasabot. Gingon dinhi nga ang maalamong tubag sa mga yugto o bahin sa kinabuhi o kahago maong pagpangitag kalipay o katuyuan sa pagkakaron pinaagi sa pagtagamtam sa mga gasa sa Dios. Unsa may gipasabot ini mga igsoon? No. Ang atong maalamon nga tubag sa mga yugto sa kinabuhi bahin sa atong kinabuhi nini atong nga kahago ug nga pagpangitag kalipay sa katuyuan sa pagkakaron mao lamang nga kita magpasalamaton sa tanan nga tagamtam nato nga gasa sa Dios.
Pagkaon, pag-inom, o pagkalipay sa adlaw-adlaw buhaton, pag ilan nining yanong mga buhat ingon nga kinigidaan na nga gitagana sa Dios alang sa usa ka makahuluganong kinabuhi ilalom sa adlaw or under the sun, no? Dinhi ato makita nga ang Dios naghimo sa tanang mga matahom sa iyang panahon, mga matahom mga butang alang kanato sa iyang panahon. Ang atong bahin mga igsuon mao lang ang pagdawat dinhi. Aton dawaton tungod kay kini gasa sa Dios nga sa higayon sa paghago ingon nga gasa gikan kini kaniya. Pagpangita og katagbawan kaysa paggukod sa walay katapusan nga pagsabot sa atong kahago. Dili kinahanglan nga atong gukdon ang walay katapusan nga pagsabot sa gihatag sa Dios kanato nga panahon. Imbis nga mawadan ta paglaom sa mga misteryo sa kinabuhi, kining maong passage mga igsoon nag-awhag sa usa ka pagbag-o sa atong pananaw. Nag-awhag kanato sa pagtan-aw sa atong adlaw-adlaw nga buluhaton ug yano nga kalipayan isip makahuluganon nga mga pagpahayag sa gitagana sa Dios nga mao iyang grasya. Pagpangita ug kalipay sulod sa iyang soberanong panahon. Sovereign plan. So atong tanaw na ikatulong punto mga igsoon. Pagpangita sa katuyuan sa gitudlo nga panahon sa Dios. Dili kita mangita og butang nga wala mahilakip sa plano sa Dios. Diha lamang sa Dios anaa ang tinuod nga kalipay. Ug ang Dios lamang ang naghatag sa tanang panalangin nga atong nadawat. Atong sabton. Walay umabot sa itong kinabuhi nga dili gikan sa Dios. 14:15 sa Ecclesiastes. Nagingon din ako nasayod nga bisan unsa ang buhaton sa Dios, mulungtad kini hangtod sa kangturan. Walay kadugang nini makuhaan. Kini sa bisan unsa ang Dios nagbuhat sa ingon aron ang mga tao mahadlok gayod sa iyahang atubangan. Ang 15 nagingon ang anaa diha na, ang moabot pa diha na, ug gipangita sa Dios katong miagi na. So unsa may ato ning tukion mga igsoon. Ingon dinhi nga Sering Solomon nagingon nga ako nasayod nga bisan unsa ang buhaton sa Dios, mulungtad kini hangtod sa kahangturan. Kini lamang mga pulong mga igsoon naghatag kini natong paglaom. Tungod kay kung unsa ang gibuhat sa Dios sa inyong kinabuhi o sa akong kinabuhi, kini gayud mulungtad. Ang atong pagabuhaton sa atong kinabuhi, taphaw lamang. Adunay katapusan. Ug ang iyang buhat, mga igsoon, wala tay ikadugang ni ini. O wala tay makuha ni ini. Bisan unsa, ang Dios nagbuhat sa ingon aron ang tao mahadlok gayud sa iyang atubangan. Unsa may gipasabot ni ini? Dili nato sabton mga igsoon nga kita gihadlok sa Dios. Kung atong masabtan, kung unsa ka-sovereign ang atong Dios, sama ni nga picture, kanato nga tao nga gamay kayo nga nag-atubang ta sa pinagdako kaayo nga higanti. Ang kahadlok mga igsuon, nagpakita kini sa ato ang matinumanon, mapainubsanon, ug mahadlokon sa Dios. Gitawag kini nato og reverential fear. Kahadlok sa atong Dios nga siya masakitan sa atong pagsupak o pagpasipala kaniya. Nga siya maguol sa atong paglapas sa iyang kasuguan. Nga siya masakit sa ato ang pagkabalay-bili sa iyahang mga pagtulunan. Mao na gitawag nato og reverential fear. Atong kahadlok sa Dios nga siya masakitan sa iyahang mga binuhat. Binuhat kita sa Dios mga igsuon ug ang katuyuan sa Dios nga kita gibuhat giingon din na Westminster Catechism nagingon nga man's chief end is to glorify God. Ang atong katapusan, katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi dinhi sa katapusan mao lamang ang paghatag o paghimaya sa Dios sa atong kinabuhi. Bersikulo 15 nagingon ang anaa diha na ang umabot pa diha na o gipangita sa Dios katong miagi na. So bagi pa sabot nini nga bersikulo.
Mga igsoon, ang buhat sa Dios walay katapusan ug dili gayud mausab. Dili kun ato ning tanawon ang anaa diha na sa ato pa, nining ato na sinati, nining ato nagian, nining atong panahon, dili lang ang kita niagin ini. Daghan ang nakasinatin ini, daghan ni nahitabo sa mga kakatawhan ug dili lamang kita ang nahitabuan ini. Mao nagingon nga ang anaa diha na. So walay maingon nga usa ka butang nga bag-o sa Dios kundi kining mga butang nga diha na, ang mga nangagi diha na, niagi na, ang maabot pa niabot na, niagi na, ug gipangita sa Dios ang kadtong niagi na. Inumdumi ang tanang mga panghitabo sa atong kinabuhi, wala gayud nga dili makita sa Dios. Iya ka nang giampingan. Kung karon higit gayon na nahitabo ka nato ang kagul-anan, udo na may atong kahimtang nga dili maayo sa atong kinabuhi, gitiman-an na sa Dios inigabot sa panahon mga igsuon. Wala na kalimti sa Dios ang atong mga kasakit, ang atong mga kaguol o ang atong pagigbisog sa atong kinabuhi tungod kay nahipatik ka na diha sa kasing-kasing sa Dios. Mao na dunay mahitabo kanato sa ako nagisugid ganiha nga dili ta makadawat. Ngano nahitabo kanato? Apan di ay sa kapulihay makita nato nga mao di ay nga gisanta sa Dios ang maong paghitabo tungod og alang sa kaayuhan sa matag usa kanato. Ang buhat sa Dios walay katapusan, dili mosab, dili sama sa lumalabay nga mga panganingkamot sa tao. O kini nakapermanente gidisenyo sa pagdasig sa kataha o pagtahod. Mao ni ang kahadlok nato, mao ni ang pagtahod sa mga tao pag-ila pa sa pagka-soberano o sovereignty sa Dios. Ibabaw niining kasaysayan sa ato ang kinabuhi nga naglihok sa matag cycle, sa tuyok-tuyok nga balik-balik nga paghitabo nga nag-aghat sa pagpamalandong sa kahangturan ug sa atong dapit sulod niini. Atong tan-awon asa tan dapita. Ang pangutana, unsa man nga panahon anaa ka ug anaa ko. Unsa man atong panahon karon diha sa Dios. Mao na atong tan-awon mga igsuon nga walay bisan usa nga masayod kung unsa man ang katuyuan sa Dios. Gipasuyugdan nini nga ang nangagi karon ug sumabot nga mga pahitabo kabahin sa dili gayud mausab nga plano sa Dios. Ang iyang gipabalik nga kaniadto gipapahawa nag-awhag sa katawhan sa pagpangita o kalugan nga iyang walay katapusan nga katuyuan kay nagbalik-balik ang kinabuhi sa tao usa kini ka temporaryo nga kinaiya sa kinabuhi ubos sa silong sa landong sa adlaw. Tumbalikon ang 14 ingon ako nasayod nga bisan unsa ang buhaton sa Dios mulungtad gayud kini mao ni atong timan-an mulungtad gayud kini hangtod sa kanturan wala tay ikadugang niini o makuhaan kini bisan unsa. Ang Dios nagbuhat sa ingon aron ang tao mahadlok gayud sa iyang atubangan. Nasayod ta baigsoon nga ang binuhat sa tao mawagtang, madunot ug mausab pan ang buhat sa Dios permanente kana. Kung unsa man ang katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi magpabilin kana hantod sa ato ang katapusan. Walay mausab kanila. Kining malungtarong kinaiya sa buhat sa Dios gituyo aron ang mga tao makaila sa iya ang kahalangdon. Sa ilang kaugalingon mga limitasyon ug sa ilang walay kinutuban nga gilayon gikan kanila. Nga mutultol ngadto sa kataha ug pagtahod ug kahadlok kanato sa Dios. Angay gyud nato nga buhaton. Panapos ni yung versikulo 15 nag-ingon na nga anaa diha na ang moabot diha na gipangita sa Dios ang tanan niadtong miagi ra. Ang mga panghitabo karon nahitabo na kaniadto. Ato nang timan-an. Walay bag-o sa Dios. Bag-o kanato apan walay bag-o sa Dios. Kaya ang nahitabo karon nahitabo na kaniadto. Ang maabot ng mga panghitabo nagpalanog na sa nangagi. Nagpahibalo na sa nangagi. Ang kasaysayan nagalihok o gi-ordain sa Dios ang life cycle tungod diha sa iyang pagkasoberano nag-orchestrate nini nga mahimo natong sumbanan ug siya usab atong makita nga aktibo gayon nga naglihok pinaagi niini. Nga mao ni nagdala kanato pagbalik sa atong pagkawala sa Dios, sa atong pagkahilayo sa Dios aron kita makabalik o ang mga tao makabalik gayon pagsimba, pagdaig kaniya. So, katong diha na sukad sa sinugdanan karon maona.
Kana nga moabot ug unsa ang mahitabo sa katapusan sa adlaw nahimo na. So walay bag-o sa Dios. Ang tanan sama ta nagbasa nining usa ka chapter sa maong basahon. Nagbasa tag usa ka chapter kay gusto tang masayod kung unsa ang unod niini. Apan ang Dios mao'y nagsulat nining tibuok nga basahon. Mao nang dili gyud nato madungagan ug dili nato makuhaan kung unsa ang gitagana sa Dios diri kanato. Bisag unsay atong buhaton mga igsoon, ang Dios mulungtad hangtod sa kangturan. Gikan sa limitasyon sa tawo ngadto sa pagkasubirano sa Dios. Ang tinuod nga kahulugan ug kalipay mao ni ang gitawag nato og ang gasa sa Dios. Makita dili sa panghunahuna sa tanan kundi sa pagdawat sa kinabuhi moabot ug pagtagamtam niini sa yano kayo nga panalangin pinaagi sa ato ang trabaho, pinaagi sa atong abot ug pagkinabuhi nga puno sa kataha nga mao pagtahod ug kahadlok sa Dios. Ato sa minumduman mga igsoon nga ang buhat sa Dios walay katapusan ug dili gayon mousab. Nagpasiugda sa iyang pagkapermanente taliwala sa atong temporaryo nga panahon. Kung mututok ta sa Dios mga igsoon, si Haring Solomon nag-ingon, gipadayag niya ang tanan nga matahom sa iyang panahon. O kini usa ka puno sa paglaom nga saad. Dili nato mausab ang bisan unsa sulod sa panahon pinaagi sa ato ang gahom. Apan unsa ang mahitungod sa Dios, naghimo siya og oras o takna o panahon ug siya ang nag-ordain sa matag usa kanato. Iyang gipahimutang ang tanan sa angay nga mahitungan ug samtang kita wala makasabot sa tanan kundi unsa og ngano mahibuluan nato kini nga sa tanan ang Dios nagpadayag sa katahom sa iyang panahon sa umaabot kung panahon na moabot. Ato makita kung unsa ang kahapsay ug ang hingpit nga pagkontrol sa Dios sa tanang kahimtang sa tanang panahon nga nanlabay ug kini makapahibulong nga iyang gibuhat diha sa eternidad sa kasing-kasing sa tawo. Aron dili kini matugkad nga gibuhat sa Dios gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Matod pa sa usa ka magsusulat, manunulat mga igsoon si C.S. Lewis, nagyon siya, kung akong makitaan sa akong kaugalingon ang usa ka tinguha nga walay kasinatian niini nga kalibutan nga makatagbaw. Ang lagmit nga katin-awa niini mao nga ako gihimo alang sa laing kalibutan. No? Ingon niya kung wala siya makitaan sa iyang kaugalingon nga usa ka tinguha nga walay kasinatian ining kalibutan na giasa dili siya angay mo puyo dinhi tagalaing planeta. Gingon niya, mao ako gihimo alang sa laing kalibutan. Kung walay bisan usa sa akong yutan-on nga kalipay nga makatagbaw niini, dili kana nagpamatuod nga ang universo usa ka limbong. Tingali ang yutan-on nga mga kalipayan wala gayud gituyo aron sa pagtagbaw niini. Apan kini nagpukaw hinuon niini aron isugyot ang tinuod nga mga butang. Gigamit kini sa Dios mga igsoon dugang pangyang gihulagway. Kini nga pangandoy sama sa usa ka humot nga bulak nga wala pa makita. Usa ka lanog sa usa ka tugtog o musika nga wala pa madungog. Ug balita sa usa ka nasod nga wala pa mabisitae. So ang tanan, ang Diyos lang ang nasayod. Labi siguro ang tao adunay kalig-on sa pagunahuna niini nga pangandoy. Mga fanatics, mga igsuon nasayod ta. Nga gusto sila nangandoy usab sila sa kinabuhing dayon. Mao na nga maghimo sila og kadaot kay mao ilang gituan, mopatay tungod kay sila ning kamot ug nagtuo nga sa pagbuhat niini maong krimen mapuno ang walay katapusan nga kahaw-ang. Ang mga alkoholik ila ning gihimo tungod kay gusto lang mobati nga sila buhi pa, nagkinabuhi pa. Bisan pa man ang mga reliyon mga igsoon nagpadayag nga ang tao nahibalo nga adunay labaw pa. No? Nga adunay labaw pa. Kung ato sa makita din nga ang Dios mga igsoon nagtukmod kanato
ug mahigugmaon nga nagpugo sa tanang tao sa pag-atubang sa kamaturan nga adunay usa ka bililhong mahinungdanon ug walay katapusan, ang Dios. Dili kita ang walay katapusan, kita adunay kahawang o kita adunay kalibog. Wala nato mahibalui kung giunsa paghiusa ang oras, kundili ang Dios ang naghiusan ini. Wala kita gituyo pagbuhat aron pagkontrolar o paghimong agalon sa imong kapalaran. Kita gituyo aron mahibalo og moila sa agalon sa tanang agalon sa panahon. Dili kita ang nagmugna sa ato ang katuyuan. Kita nagpasakop sa usa ka adunay katuyuan sa atong kinabuhi, nga mao ang Dios. Kung makita nimo nga ang Dios ang nagkupot sa kangturan ug dili ang imong kaugalingon, ang gisulti ni Haring Solomon atong tuan nga ang tanan nga gas nga yatag sa kinabuhi gasa kini sa Dios. Sa makausap pa si Haring Solomon nagingon, gihimo nga basihan ang pagkaon ug pag-inom ug pagkalipay diha sa kahago, ang pipila sa labing sukaranan ug mahinungdanong elemento sa atong kinabuhi. Gamay ra apan mahinungdanon. Unsa may atong makita dinhi sa pagtulon-an. Sa dihan kita makaamgo mahigsuon nga ang Dios mao nag-ordin sa panahon. Kita usa makaamgo nga ang tanang mga butang bisan pa kining daw kalibutanon nato nga gibuhat ubulhaton, kining tanan gasa sa Dios. Walay gihatag kanato aron mapangutud-an ang atong kaugalingon ngadto sa Dios o maghimog walay katapusang timailhan ining kalibutana. Walay gihatag, wala dili na mao atong disenyo. Mga gasa sila gikan sa soberanong Dios. Kini nga pagtahod ni Haring Solomon mahinungdanon kay nga atong masabtan. Hunaw na kung unsa ang regalo. Ang pinakamaayo o pinakamaanindot nga regalo nga gihatag kanato sa Dios mao si Ginoong Hesukristo mismo. Ang Dios nga manluluwas sa tibuok kalibutan. Busa pagpangita ug kalipay sa gitudlo nga panahon sa Dios. Mao na ang katapusan natong punto. So agi panapos mga igsoon. Ang wala nimo pag-ila sa Dios ginitubuk-an og sa tanan niya nga gibuhat. Matod pa ni Haring Solomon nagingon nga dili halayo sa kamatuoran nga ikaw nagkinahanglan og Dios. Ang balikon. Ang wala nimo pag-ila sa Dios sa kinatibuk-an og sa tanan niya nga gibuhat. Dayag sa atong mga mata. Si Haring Solomon nagingon nga dili halayo sa kamatuoran nga ikaw nagkinahanglan kaniya. Nagkinahanglan sa Dios. Sa kinayanhon o by nature gilalang ka sa Dios nga dunay pangandoy alang sa eternidad. O sa dihang nakabot na nimo ang imong katigitinguha, mubati ka og kahawang og nagtinguha og labaw pa sa imong nakabot. Imong makita mga igsoon nga dunay usa ka butang, dunay usa ka hawang nga bisan pa nakabot na nimong tinguha adunay kulang nga mao ang Dios. Di man sa tulo ka pagtulunan nga atong gihisgutan mao ang pagsalig sa ato ang sa soberanong plano sa Dios. Tungod kay ang atong kaalam nga ihatag sa Dios mao ang pagsalig sa iyang soberanong plano nga nagpasiugda nga ang Dios naghimo sa tanan nga matahom sa iyang panahon. Ang ikaduha niya na mo ang pagkawalay kapusalanan sa pagkontrol sa tao. Gipakita din ng mga igsuon nga ang walay katakos, ang walay atong katakos sa pagpangita sa malungtarong kahulugan nga naginusara, nagdala sa katuyuan o walay katapusan nga pananaw nga mulapas pa sa pagsabot sa tao. Ang ikatulo, pagpangita o kalipay sa gitudlo nga panahon sa Dios. Atong hinumduman nga diha lamang sa Dios anaa ang tinuod nga kalipay. Ug ang Dios lamang ang naghatag sa tanang panalangin nga atong nadawat. Amen. Magampo ta. Langitong Ama, salamat Ginoo nga ikaw gayud ang Dios nga labing gamhanan. Salamat Ginoo sa imong gihatag nga mensahe nga imong gipadayag, imong gipakita kanamo nga wala kami lain nga buhaton kundi ang pagsalig diha kanimo. Ang tanang butang nga mo nadawat Ginoo Lord God,
nga gipasabot na ining mga mensahe gikan kanimo ug imo kining panalangin sa imong katawhan. Salamat Ginoo, ginamong pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.